Gipaningkamutan karon sa mga hintungdang ahensya sa gobyerno nga masugdan na dayon ang operasyon sa Central Mindanao Airport sa Barangay Tawan-Tawan lang North, Cotabato. Kagahapon Nobyembre 9, usa ka on-site inspection ang gipahigayon sa mga concerned agency aron susihon ang kasamtangang pisikal nga estado sa lugar. Ang physical assessment sa airport gipanguluhan sa mga nagkadayang ahensya sama sa Civil Aviation Authority of the Philippines (CAAP), Department of Transportation, National Economic and Development Authority (CONEDA), Area Development Office, South Central Mindanao ug Planning and Research Division nga parehong gikan sa Mindanao Development Authority, Socsargen Area Development Program Office, Department of Agrarian Reform, MLAng ug CMA Technical Working Group. Human sa gihimong assessment, milahos ang grupo sa provincial capital aron hisgutan ang opisyal nga resulta sa inspeksyon. Pipila sa rekomendasyon sa CAAP ang temporaryong pagpatugod og perimeter fence kun kural aron masiguro ang seguridad sa mga ipangtukod nga pasilidad sa sulod niini ug ang posibleng pagbutang og security personnel sa lugar. Apil na ang mga mosunod nga lakang aron masiguro ang uban pang mga dokumentong gikinahanglan sa proyekto. Gipaniguro sa Cotabato Provincial Government nga ilang ikonsidera ang rekomendasyon ug obserbasyon sa mga eksperto kauban ang uban pang stakeholders. Gawas sa on-site inspection sa airport, duna say gihimong ceremonial turnover sa 23 ka land titles sa mga yuta nga gamiton alang sa nisgutang proyekto. Ang Central Mindanao Airport kanhinailang nga North Cotabato Rural Airport ug MLAng Airport. Gisugdan ang konstruksyon niini niadtong tuig 2004 sa 62 hektaryang luna nga nakuha sa provincial government gikan sa propiedad sa usa ka Don Tomas Buenaflor. Tuig 2009 dihang gipangunahan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang inauguration rite sa terminal building sa airport. Ablihan na unta kini apan gibalibara ni kanhi Cotabato Governor Jesus Sacdalan tungod sa nakitang kakulangon ug mga dokumento sa pagbalhin sa airport ngadto sa DOTR. Unang nagamit ang airport niadtong tuig 2016 human makakuha ang provincial government og pagtugot gikan sa CAAP aron gamiton kini isip hub alang sa province-wide cloud seeding program. Tuig 2019 dihang mihangyog intervention kalabot sa estado sa Central Mindanao Airport si kanhi Governor Nancy Catamco kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nagpadayag sa iyang kagustuhan si Duterte nga mamahimong operasyonal ang airport ug gimanduan si Senator Christopher Bongo nga lantawon ang proseso niini. 430 million pesos ang gitagan ng pondo alang sa konstruksyon sa proyekto. Ugaling mahingpit og operasyonal na gyud ang airport, dakong tabang kini alang sa economic growth ug turismo sa probinsya sa Cotabato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.